mas nadunggan pa ang paghilag sa mga nagadumala sa mga binuang. Mao ni ang akong ipahibalo kaninyo. Gamay man lang kita nangalagad sa Ginoo. Kay ingon ni Jesus Christ, duha kung tutulong magaisgot sa iyang ngalan, siya magpataliwala. Mao ni ang sa kabutan nga din akong sultihan ko kamo. Nga mahitungod dining pestilence. Unsay atong buhaton? Ingon pa sa pulong sa Ginoo ni David sa Chronicles, 2 Chronicles chapter 20 verse 8 and 9. And they dwell therein and have built thee a sanctuary therein for my name's saying, if when evil cometh upon us, the sword, judgment, or pestilence, or famine, we stand before this house and in the presence, for thy name is in the house, and cry unto thee in our affliction. Then thou wilt hear and help. Mao na akong gihangyo ang mga tanan nakaila sa Ginoo. Nining takna nga gibuhat sa Ginoo ang adlaw sa Domingo. Mao kana ang gitawag og Sabat. Nga matud pa ni Jesus Christ sa Marcos nga nagaingon siya dito, Sabat made for man, not man for Sabat. Ang pahulay gibuhat para sa tao, dili ang tao para sa pahulay. Nga din kaniadto pa sa mga anak sa Ginoo nga mao ang mga Hudiyo. Samtang sila gipagawas ngadto sa Ehipto ug sila nakagawas na, gihatagan sila balaod nga mao kana ang ilanan, ang Sabbath rest. Maninungdan si Moses gipadala dito kay ang mga Israelites nasa bondage sa panahon sa Ehipto ug sila nangayo ug pahulay sa ilang kinabuhi. Maninungdan gipagawa sila sa Ginoo, pinaagi ni Moses. Ug pinaagi ni Moses ang Ginoo, nagsugo kanila samtang sila ipagawas sa Ginoo, gitagaan sa mga commandments. Nadin mao kana ang hilana, ang Sabbath rest. Nga matod pa dito sa sulat ni Moses, nga kinahanglan gayod musulod ta sa Sabbath rest. Nga kanang maunang giingon ni Jesus Christ sa ato pa. Sa pag-ani ni Jesus Christ, dumuol kamong mga nabudlayan ug nabugatan, ay papahulayon ko kamo. Ang adlaw sa Ginoo mao kana ang pahulay alang sa Ginoo. Mao na hinungdan ang Ginoo nagabuhat sa kalibutan unong kaadlaw ikapito ni pahulay siya, ug ang adlaw sa ikapito iyang gipanalanginan. Mao kaning adlaw ni alang sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Kaning adlaw iya ni sa Ginoo, ani adto pa giingnan nila ang mga Israelite. Unong kaadlaw inyo, usa ka adlaw ako. Mao nang hinungdan si St. Paul nagingon sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Nadiyan niyang gipadayag kaning adlaw nga
hatag kanato og pagpasabot nga matod pa ni St. Paul sa Roma kapitulo 14 versikulo 5 ug sa 6. Matod pa dinhi sa English version. One man esteemeth one day above another. Another esteemeth every day alike. Let every man be fully persuaded in his own mind. Matod pa niya, adunay usa ka tawo nag-ila ug usa ka adlaw nga lahi sa ubang mga adlaw, ug ang usa nag-ila nga ang tanan adlaw pareho ra. Una niingon siya, tuguti ang mga tao, makasabot siya niining paguna-una. Sa verse 6, he that regardeth the day, regardeth into the Lord, and he that regardeth not the day to the Lord, he that not regard it, he that eat it to the Lord, for he giveth God thanks. And he that eateth not to the Lord, he eateth not and giveth God thanks. Muni ang ako ang i-challenge sa tanan mga nangalagad sa Ginoo, naghangyo ako kaninyo. Ila kining adlaw ni nga kiniiya sa Ginoo. Ayaw mo kadlaw kay Ginoo ang atong kauban. Ug labaw sa tanan, ang Ginoo ra ang makapaundan ining COVID-19. Mo nagtabangan nato ang presidente, kitang mga nakaila sa Ginoo. Kitang nangalagad sa Ginoo. Pangayo na to sa Ginoo nga kining tanan nga mahitabo, nang hitabo, undangon ra niya. Kay siya ra ang nagbuhat yapon ini. Hi everyone, thank you Ingon pa kaniadto sa panahon ni Moses, I want to give daan na ning nahitabo, to all of my teachers, ug dili na ta angay mabalakang akini mahitabo pa. my mom and dad, Sa Leviticus kapitulo Simon o chapter 26 Jim Fitzgerald, and verse 23 to 25. Ingon pa niya dinhi, and if ye will not be reformed by me, by these things, but will walk contrary unto me, then will I also walk contrary unto you, and will punish you yet 7 times for your sins. And I will bring a surge upon you that shall avenge the quarrel of my covenant. And when ye are gathered together within your cities, I will send the pestilence among you, and ye shall be delivered unto the hand of the enemy. Muna inungdan ang Leviticus na isulat sa Old Testament. Kaya mga tao kaniadto nagalakaw sa Ginoo kontra sa Ginoo. Muna inungdan ang pestilence na hitabo. Mausad na siguro karon nagalakaw ta kontra sa Ginoo. Mao na hinungdan ang pestilence. Apan unsay giingon ni David sa Second Chronicles sa ako nang gikaingon kaninyo, kung doon na may mga pestilence, famine, unya kamo magtukod og simbahan, yang usulod mo sa simbahan, ang mao ang santuary sa Ginoo nga din ang pangalan sa Ginoo
naa diha nga ang pulong nga mao ang pangalan sa Ginoo. Maingon si Jesus ang tinuod ngalan niya mao ang pulong. Sa John chapter 1 verse 1 ug 14 ug 14. Iyang gingon sa sinugdanan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Ginoo ug ang pulong mao ang Ginoo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mao na ang iyang ngalan, ang ngalan ni Jesus Christ. Matod pa sa verse 14 sa chapter 1 sa book of John. And the place and the Word become flesh. So ang buot pasabot sa Ginoo, ang pangalan sa Ginoo, mao kani ang pulong. Tadiin mao kani ang gipangutanan ni Moses sa Ginoo nga diin siya gipaadto kang Paraon. Nangutana si Moses, kinsa ka man aron sultihan ako sa sipiro nga diin ikaw nagsugo nako. Unsay tubag sa Ginoo, I am who I am. Pulong lang ay ang mga sugo nga naisulat diri sa Holy Bible. Mao kani ang tingog sa Ginoo, mga pulong. Ug mao kani ang nahitabo sa tibuok kalibutan, nahisulat na. Ug ang wala pa mahitabo, nahisulat na. Mao kining pestilence, usa ka giwarning sa atwa sa Ginoo na siya mobalik. Mao na maghangyo ko Hi ninyo. everyone, thank you so much for watching my video. I hope you enjoyed it. Kay dili pa man day ang katapusan, Special thanks to ilhanan lang ni atong pangayoon sa Ginoo nga iyaning kwaon my mom and dad, Daniel, unsa may hinungdan. James Nolan, Simon Lynn, Niingon si David Rogan Tyrus, sa diha magpadala ang Jim Ginoo. Fitzgerald, and Maria Kraft. Sa 2 Chronicles sa akong gingon kaninyo chapter 20 verse 8 and 9.